Madyong gabi ug madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyo mga isuon ko ni Kristo. Ani ana sab ako karon aron pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Apan sa dili pa sugdan ang pagbatbat sa mga pulong sa Ginoo, ako sa akin ng sugdan sa umubo ng pag-ampo sa ngalan sa bansa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mga amahan nga labing balaan sa tanan Ginoo. Salamat ninyo Ginoo ning kagabion karon ning orasa nga imo kuno hatagan imo kung hatagan ang kabas kog sa lawah Lord. Tabang ipupulog nga ang mga pulong nga pagkapuy-an nimo sa kinabuhi o kapuy-an ko na o kapuy-an ko nila Ginoo nga naminaw karon. Tabangi kami Ginoo kay wa gyud kami mahimo kundi gyud tabang ka na mo busa Lord. Tabangi ko ihatag ko na Ginoong dugang kaalam pagbatbat sa mga pulong. Tabangi ko Lord, ihatag ka ng katakos ni Lord. Kining tanan ang gipangadyo pinagi mo sa mga nakabuhi giharian to sa kantong sanglan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak ko sa Espiritu Santo. Mga isuon, madyong gabi ug madyong buntag, madyong udto ug madyong hapon kaninyong tanan. Agahong tema karon may tungod kini sa kumpisal. Kay matod pa sa uban ngano mo kumpisal pamanta sa pare, kay pare makasa man na unsa naman tay mabasa nga sugid ra ngadto sa Dios, wa na mo agi tawo o pare. Pabasa nato kana sa unang sulat ni San Juan ulon 1:9. Unsa mismo pod na sa unang sulat gihapon ni San Juan uluhan 2:1 ngadto sa 2 nga nagaingon nga San Juan, mga anak isulatan ko kamo ani aron dili na kamo magpakasala. Apan kun makasala kita may matarong malalaban nga si Kristo mo'y mga tubang samahan aron mapasaylo atong mga sala. Ang mga musugid pa mga to sa pare nga sugid ra mga to sa Dios na may mabasa. Paman mo ingon nga moagis pare. Unsa mismo po si Hari David sa daan tugon, Salmo 32:5 nga misugid ra si Diretso ngadto sa Ginoo. Wa gyapon mo gisugot og pare. Unsa napapusa mabasa na to sa Salmo 69:5 nga ingon po dito nga nasayod ka o Dios sa binuang nga nabuhat ko, wala matago gikan kanimo ako mga sala. Pagutanan nila nganong isugid pa man ngadto sa pare nga nasayod naman ang Dios sa mga sala. Nga naa man tay mabasa nga wa naman moagi dito pare. Matod pa nila. Kini ang channel to ni sabton pag-adyo. Hinumduman na to nga kanang puntuha diha nagiingon din na nga sugid ngadto sa Dios. Ang buot dihang ipasabot nga sugid ngadto sa Dios sugid sa sabot na sugid ngadto sa Dios nga iagi og pare. Kay bisan pa sa daan nga tugon gibansay na ning daan na ning na gibansay na nga si hamani kuan kanang Josue. Mabasa na to sa basahon ni Josue kapitulo 7 bersikulo 19 nga si akan magkumpisal ngadto sa atubangan ni Josue. Ingon si Josue, anak isugid diri kanako ang imong mga sala. Mabasa na to sa Josue kapitulo 7 bersikulo 19. Nakaron kay naa man tay mabasa nga ni daang tugon nga isugid man ngadto sa alagad sa Dios nga mao si Josue. Unsa man na sa Josue pare man na. Asa man nato basa malas Zacarias kapitulo 3 bersikulo 8 nga pare na sa Josue, pangulong pare. Naklaro ka do sa daan pang tugon nga doon na gibansay nga gibansay na ang pagpangumpisal wa panganis Kristo ani magpakatao. Unsa na panganin mabasa matud nila sa Marcos 2:7 nga ingon dito nga nganong nangahas man sila pagpasaylog sala walay magpapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Marcos 2:7. Si Kristo ini mo ipasabot kay si Jesus nagpasaylo magsala. Kanang giingon diha nga mulong ana nga nganong nangahas man sila pagpasaylog sala kundi ang Dios lamang. Kay walay tawo magpapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Marcos 2:7. Ang punto pasabot diha kanang namulong ana mga kaaway ng Kristo, mga kaaway na ipanudlo ni Kristo, misupak sa Kristo. Pero katong ipadadyon sa Marcos 2:7 nagaingon dito si Jesus nga
ug karon ipaila ko kaninyo nga anak sa tawo adunay gahom pagpasaylog sala dinhi sa yuta. Si Jesus na anay namulong. Na unsa kabut-an day nato ang Ginoo. Unsa karon kanang kagahuma karon kay wa naman si Kristo. Asa naman na? Di simpre diha si mga apostoles. Unsa kay karon wa na mga apostoles. Asa naman po naron kay matud pa diha sa tuan klaro kadto Mateo kapitulo 9 bersikulo 8. Ang kagahuman yatag nita sa mga tao. Kinsa mga matawhan na simpre ang mga apostoles. Unsa sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 nga to 23 unya mitungha si Jesus sa kanila mitungha si Jesus sa taliwan ang lag maingon mainyo untang kalinaw. Ingon nga ako gipadala sa man ako sab nagpadala kaninyo atol pa ni Jesus. Unya gihoypan nila siya gingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo mga sala sa mga tao gipasaylo kini kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon. San Juan 20 tuling 22 to 23 mayong balita Biblia. Ulit. Nakining giingon din nga gihoypan sila tagaan sila gahom ang gihoypan ni Jesus. Tagaan sila gahom sa Espiritu Santo papasaylo sa mga sala. Ug ato kining sabton pag-adyo dili kay ang nakasala sa mga apostoles mo ay ipasaylo kun dili agkadtong mga sala sa mga tao matod pa sa atong Ginoo nga klaro man kaadyo nga kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon ang bato pasabot ani na ay koneksyon ngadto sa Ginoo ngadto ning sabton kaysa gikaingon kun nawa man mag-ingon dito nga kada ang nakasala ninyo mo ay pasaylo naklaro katong giingon din sa San Juan kapitulo kana na ang 1 bersikulo 9 nga sugid ngadto sa Dios ambot ining pasabot nga sugid sa gikaingon na sugid ngadto sa Dios iagi og pare. Kay mismo sa daan panganing tugo na atay mga basa pang teksto nga nagaingon dito nga si Hari Saul mi kumpisal misugid sa mga sala ngadto ka propeta Samuel. Mabasa na to sa Samuel kapitulo 15 bersikulo 24 nga to 25 nga si Hari Saul misugid sa iyang mga sala ngadto kang propeta Samuel. Unja si sa 2 Samuel sa 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 nga to 14 si Hari David may kumpisal ngadto kang propeta Nathan. Ingon na nga giingnan ana si Hari David gipasaylo na sa Ginoo ang imong mga sala. Nakaron kay naa man tay mabasa kinsa man tang magbuot nini. Kabut-an ba din nato ang Ginoo nga kining kagahuman sa papasaylog sala. Ijang adto ni iagi sa pare. Kay ang mga pare mao man ang mga sinugo sa Ginoo Malakias 2:7 nga nagaingon dito nga katungdanan sa mga pare ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Kinahanglan adto kanila magpakisayod ang katawhan bahin sa akong kabuton kay sila man mga mao ang mga sinugo sa Ginoo nga atong Dios. Tanawa naa man tay mabasa mga teksto unsa nganong dili man natutuohan. Busa dili kita angay mutuo na ng uban nga moingon na nga wa na dit sura sa Ginoo. Tinuod na mabasa lit sugid ngadto sa Dios. Pero hinumduman na to nga ato gadto nang tukion ang kinatibuk-as balang kasulatan. Kanang giingon sa gikaingon ko na sugid ngadto sa Dios sugid nga iagi sa pari kay mismo daghan mang mabasa mga teksto nga iagi sa pari ang pari mo igihatagan og kagahuman kay wa naman ang apostoler wa na si Kristo naa na sa mga kaparian ang kagahuman sa papasaylog mga sala kay sila man mao ang masusunod sa mga apostoles. Klaro ka do mga isuon ko dihan ni Kristo unsa sa naa pa kani sa ebanghelyo o sumala sa ebanghelyo ni San Mateo lohan 3 tudling 6 nga si San Juan magbubunyag namunyag ito sa suba sa Jordan og misugid ang mga tawo nga nakasala ngadto sa Dios misugid sa ilang mga sala ngadto ni Juan. San Juan magbubunyag Mateo 3:6. Unsa mismo ang mga apostoles sa basahon sa mga sulat sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 18 nga kadto mga tawo nga makasasala naghimo og mga salamangka, magdag, mga librito
ilang gisulinder nga to sa mga apostoles o nanugid sila sa mga sala. Asa man natong nabasa na sa Buhat Kapitulo 19 bersikulo 18. Unsa si mismo pud sa San Pablo nagaingon pud didto nga ang gipasaylo ninyo gipasaylo ko usab kay kun na manggaling og galing nga akong gipasaylo tungod og alang kanino ug kang Kristo. Sa to pa San Pablo ka nagbansay na daan sa pagpasaylo og mga sala. Naunsa man ni San Pablo? Pare kini Roma 15:16. Pare kini si San Pablo. Nag-alaga na ko ni Kristo ingon nga pangulong ingon nga kana pangulong pare naton pa ni San Pablo pare kana San Pablo Roma 15:16. Unsa na apagado diha sa daang tugon na sa Ecclesiastes 5:6 nagaingon didto nga ayaw itugot ang imong mga pulong nga makaangin kanimo ko sala. Busa isugid sa pari sa Dios nga dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. O na klaro ka jo. Nga ug nagsala ta isugid kadto sa pari. Busa mga isuon ko diha ni Kristo mo nay takos na tong pamalandungan nga kita karon kamo nga nakabati nini nga untag mo tuman kita sa mga sugo sa Ginoo mo kumpisal kita sa pari bahala na ang pari og makasaan siya kay ija man tao kaluwasan ija nang tubagunon sa Ginoo kung magpakasa siya mo nay ang adya nato pamalandungan nga dili ta angay mutuo ng uban mo wali nga wa mahisibo sa kabuton sa Ginoo. Mo na karon nga kita sa atong panahon karon kinahanglan na kitag unsay gisugo sa mga kadaguan simbahan atong tumanon kay matud pa diha sa Lucas Kapitulo 10 bersikulo 16 nga nagaingon dito si Hesus nga ang mamati kaninyo mamati kanako ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako ang nagsalikway kanako nagsalikway sa nagpadasugo kanako sa to pa diha ang nagsalikway sa sinugo sa Ginoo sa marang nga gisalikway po nato Ginoo ug salikway po tas Ginoo labaw nang gisalikway nato ang Dios Amahan nga nagpadala sa atong Ginoong Kristo. Unsa na pagadud sa tuan kana na ay naapa sa sulat ni San Pablo nga sa Hebreo Uluhan 13 tudling 17 nga tahura ang inyong mga pangulo. Mga pangulo simbahan, mga kaparian sa atong parokya. Mao ang pangulo mao ang mga pari ang naa sa atong parokya. Mao na diha nga ato gadyo magtuki gadyo ta sa balang kasulatan kay kasagaran ra bang kitang mga Katoliko atay Bible atong Bible ay ginahimaho na lamang suok kay way basa-basa gipangkutkot na sa anay og tangkob ug kunis kay sagi kaingon ko na wa lagi kuling-kuling way basa-basa lupig lamang ta sa atong mga igsuon nga dili mga Katoliko kay ilang ang Bible na nila na nga gidudalan na himong ilo basta ato nga Bible ni mahong suok mo nay takos na to pamalandungan mga isukod ni Kristo. Amen. Unsa angay kita karon nga sa atong simbahan nga malawod ka sa atong simbahan nga makakumpisal ta matang tuig ug naa magaling nakahimo magaling tag mortal nga mga sala dagkong sala kinahanglan ato kanang isugid diha dili nato ipaabot og utro pang tuig kay mao mga dunay gabuton sa Ginoo kun nga kinahanglan kita mga pisal unda narabay tay mabasa sa Sirach Kapitulo 4 bersikulo 26 nga ayaw ka ulaw pagkumpisal sa imong mga sala dili na to kita mo kumpisal ta moduol ta sa pare dili to hunahon nga tawo pa na kun dili ang atong giatubang ang Ginoo na Ginoo na sa Kristo dili na ingon og pare kay uban musugid ta sa atong mga sala dili mapuna sila magbanna unsa kana sila sa gikaingon ko na dili na ingon og kanang atong pagsugid nilo si Kristo na ang atong giduol dili ang hunahon na to nga ang pare mo'y atong kauwan atong hunahon kun dili kana diha nga naa sa milingkod sa kumpisalan aron magpakumpisal si Kristo na kana kay si mao man ay kabubuton ni Kristo nga ang kagahuman naa sa mga kaparian ni siyempre kay naa may sila gahom na ang kagahuman ni Kristo diha sa mga kaparian
mauna nga so samara nga ang atong pagkumpisal atong giduol ito si Kristo na. Mao na diha mga igsoon ko diyan ni Kristo. Diyan ara ba tay mabasa sa panultihon uluhan 28 tudling 13 nga kung taguan mo ang imong mga sala bisan gani ang imong pag-ampo kasilagan sa Dios unsa di ay kung atong taguan ang atong mga sala dili na to isugid sa ngadto sa pari sa Dios kikasilagan bisan ang atong mga pag-ampo. Unsa sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 6 no 10 gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sila sa Dios o maghari sila sa kalibutan. Tanawa naa sa revision kung gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 nga ang mga pari gihimong gingharian sa Dios o gihimong gingharian din sa kalibutan o maghari sila sa kalibutan. Mao na dihay giingon diha sa bag-ong tugon dili mga pastor kay dili tanang pastor pare kana ay mga pastor sa mga sikta wa man dito moingon ang Ginoo isugid sa mga pastor kundi dili sugid sa pare mga day atong mga sala. Amen. Now, sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat nini Ginoo nga nakabatbat ako sa mga pulong natong ta Ginoo nga katong nakakita katong nakapaminaw nga unta ila kining paningkamutan pud Ginoo motubo kini silang hunahuna o kasing-kasing aron makahiusa kami ta pagpalaga diha kanimo busa kining tanan na gipasala pangadyo pasalatan pinaagi limang sumultong anak kang buygari anton sa kantoran sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.